si Diana, ginaingon, lipay kaayo ka, samtang gidaot ko nimo sa uban, pero malas lang ka, kay balingbing ang imong gisultihan, kay sila kanako mituk-an. Next time, tarunga puglibak, kanang way sagol bakak. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Oh, girl, kumusta man yung OFW, ha? Okay ra, kapoy kay nakatiming og istrikta nga amo pero dako man pug sweldo, okay ra? Unya nga akong lubong. Lubong? Pasalubong ba? Uy, syempre, wati ka kalimti bayot. Pero, unya na, kay mo pahuway sa ko, kay na jet lag pag yun ko ay. Jet lag. Sus, may draghapon ang tawag anang Diana, oy. Aw, sagdi lang maid kay mi asenso man. Dako na ilang bay. Dako na ang ilang tindahan ug bugasan. Pero ang puhunan, taler. Unsa? Yes, Jana. Mau nag-chick-chick ni Ariela. Hala no? Pero, sagila na siya, oy. Bahala na si siya, bayot. Ay, sa una naman siyang suya ni mo, ay. Nganong masuya man siya? Nga popre naman mi. Ang kay mi asin sumangka, asin og suka, ang sudahan na unsa. Hala, in taon, ay ka na tungod sa akong pagpaningkamot in taon itul. Ay, sa dili ba ta mapadayon sa atong mga chick-chick, no? Hay mo na yung ako pasalubong, day, wa lagi nang gidonal. Kuhaan ang usa ka paper bag nga naay nga nimo. Nya kanang usa na asayngan kang Ariela na ha. Huh? Nya kanang usa kang Shy na. Uy, ataga to ni mong librek. Librek ba? Lima kiragon. Para iya mo na itol, ihatag lang na palihog. Mo na. Imo na. Ako ni. Imo na. Wow, thank you, Toy. Dugay ka nakatingog. Sus, plastic kay kaday plastic. Payot buang. Kasi mo ang gingong plastic, ha? Silang! Ato mga silingin. Oh, abi na ko, ako'y plastic. Mga silingan! Nakabantay mo? Wanay gawas-gawas silang balay? Ano di ay? Si Diana? Ay, nakabantay, oy. Abi na ko, ako rin nakabantay. Ano di ay siya'y? Hoy, pasig mauwaw, nga maklaro ng iyang tiyan. Jo. Unsa? Nak, gawas-gawas pud, uy. Sorry ba? Na, okay ra kay ko dinis ato maoy kay di kas og kwarta. Ang ako ba? Nga deserve man pud nimo nga malingaw ka. Kay dito kas abroad, kapoy be kay ka. Nagpa-maid ka baya dito taon. Mas palabiyon pa na ako nga magpundo sa bahay, ma. Okay ra gyud kay ko dinhi. Kay muslan sa dako ang higayon oy nga makapahuway ug makarelax ko. Kay dito sa abroad, sige na kog lihok dito. Limpyo dire, limpyo dito. Kompra dire, kompra dito. Gikapoy kog lakaw-lakaw dito, ma. Mao nag-i-enjoy na lang nako nga akong pag-relax karon. Unsa bayot? Mauna gisulti ni Shy. Nga nung wanay gawas-gawas sila si Diana. Kay mauwaw ug mahadlok. Nga makita ng sa mga silingan. Nga dako na iyang tiyan. Ikaw ba baglaki palang ka? Kaya di bang ka bayot og tingog? Nga nung mga taon, ng inana bilang isulti. Kay pangutan ako kay. Kay? Kay pamabdosan ko no siya. Sa amo nga Arabo. Abaro, apurbida, no? Sweet lagi siya. Ug tinuod ba kahana? Oy. Kristiyana, apurbida, no? Ikaw ba? Wa ka masuhito ng siya, day. Ha? Buhato na ng tanan, rumabati ang image ng Diana. Kay suya man kina siyang Janagot. Unsay suy? Suy, gisulti na ako, gisuy pag hindi mo. Dugoon, dug kabayuta ka, oy. Sa suy ba? Suya lagi, suya! Di man, kasta taon madag, sultian, oy. Di ni mahem sa, sultian ako jumigan, eh.
Pasag nila na siya, uy. Pasag din na si Shai. Iyahapon na. Sulti, Miss True, Davey. Ang true nga. Yes, Jumiga. Oh. Ang truth, dili ko buntis, still virgin. Og dili na angay pa nga mo confront nako si Shai kay bisag tinud-o nako siya. Basig manglipag hong siya sa kauwaw ug mapriso pa siya kay ako siyang ikiha. Hilas, nakalar ka lang sa gawas, nagpamit. Pero mura na tiyog si kinsang dato ang amukiha. Ha? Excuse me, ma'am. Oh, Asa ang bahay nila ni Diana? kinsa man ka? Ako si Roy, ma'am, ang driver ni Master Lucho. Oh. Kinsang Lucho? Nasa susa sa sakyanan, ma'am. Kanang nakapark ba? Kanang porlon? Kana? Ay, sorry, ma'am. Dili na porlon, kundi limousine. Ah, Sakyanan sa mga dato. Si Master Lucho ani karon sa Pilipinas kay gustong pakaslan si Ma'am Diana. Si Master Lucho mo ay usas pinakadatong Arabo, di na ba made si Ma'am Diana? maid lang ang iyang pakaslan? Nahala pakal mong mayo niya, pakal mong mayo, alam mong kauwaw ha, kay matol pa niya na pagbusog, maayo. Hala, hugiti has tanging bangag sa inyong ilong, ha? O, pagtagbaw mong mayo kaon di ha, karon ra ko nun eh. Kay, pero doon na pa ko na kumbiralain, ikasal ni Diana, og ni Master Lucho. Uy, Idol. Kay. Kita kas akong nakita. Kita, oy, ha? Nagdapag plastic ang mga kanahan, dahil. Dali atong duulo ng kanahan. Okay. Balutin mo ako sa hiwagan ng iyong pagmamahal. Hayaan mong matakpan ang kinatumpog, ang kinabukasan at tagumpay. Uy! Kamu na itol? Itol. Anyala? Ito slow tinong kanina, Bremo. Ano kasi, oy? Wala yun mo anga, no? Ang ugis litsos baboy mo taong gibalot na unsa mga kaoy. Ibalik na sa may sakay. Bugag face, biya ni mo. Huwag ka mauwawa na, ha? Kaon ka anaw, yan, butos pag yung ka. Bida, nagdapag yung kag plastic. Dako pag yung plastic. Plastic mo niya. Plastic! Batasan! Dugay kayo na abot ang imong gilaban ng litson rin po sakit. Ha? O yung kayo batasan na? Gilaban ko ng mga litson doon. Ano ba kapayana ka, ha? Thank you for accepting me as your husband to be Diana. Roy, let's go back to hotel. Come on. Bye, Diana. And I love you. You're welcome, Lucho. And I love you too. Yeah. Excuse me. Diana, gibugno ko si mong amigang bayot. Hello, Lucho. Lucio. I'm Lucho, madam, not Lucio. Abi na kang Lucio. Come on, Roy. Lucio, why you marry this girl, the Oy Diana? She is not virgin man anymore. Shai, naunsa man ka, Shai, uy. May nang mahibaws, Lucio, oy, nga di naka-virgin. Di ta ka mapasaylo ni mong gibuhat, Shai, ha? Mag-atubang ta susgado. Ikihata kang animala ka. Kasala yung Diana Lucho. Maog yun dito. Oh, Ni Diana o nag-sold off sa iyang gown. gwapa dyan. Nilutaw og maayo ang kanindo sa iyang lawas. Ug gisamot siya kagwapa. O sa botag yung kasay, ani Jai, kang Diana, Jai, nagigay siya. Unsa ganitong soy ito? Kaya tay, bida, kabata ba ni Moy? Gelsimber naman ka!
Si, buak paningit. Bunutos bambo, day. Puro papel, day. Porbida, no? Naglisod si Lucio Bayot kay hugot pa ko no kaayo. Hugot di ay, day. Oh, ay, nasayop. Yun, og patakal yung sulti siya. Nga din ka, berhen. Mao gani nga nagpa-exam Ay. gid ko. Kaya adto jud kog doktor, una ko nagpahilabot kan Lucio aron mauwawan gid si Shay. Ikiha mo gid ako siya aron mutagam siya siyang pagkahilabtanon og pagkalibakira. Perting hilak og nagluhod-luhod si Shay nga nangayo og pasaylo kay mapriso man gid siya sa pagpataka niyag sulti nga di na ko virgin. Aw giatras na lang sad nako ang pagkiha niya oy kay naluoy na po si Lucio kang Shay.